Sa manibayhan na niyo eh. Tara. Tara mamakas na tabang ba? Saan mo bababaklay na pud ba? Hamba ko ba? Sa manibayhan na niyo eh. Nagsa mata diri naman to. Mata dito para mga aw. Di mata magbababa ning dalan. Sakit na akong tilo. Ibaba naman ka. Kita nito ka. Niya ako sa riyan ko. Una, pasok ko. Dito di mo baklay. Ano ba? Mana oy. Bok ba? Ano ba? Di ba? Pagtarong ba? Ano Saan na ito pagtarong baklay? Ano nga? Ano ba? Ayaw, bakit nagkaglanan ang sa to? Maulot. dira. Maulot ang sendi, oh. Ano kayo na nireklamo, oh? Tawago ko nga. Puyo ba? Magtarong pagbaklay ba? Tawago ba? Puyo ba? Sa manibayhan na niyo. Puyo ba? Dai na pud mo ko banon. Uy, di na ka na mo banon sunod oy. Sige ra kag bababa. Ay, labot. Layo pa ba naman ka ito? Oo, lali man ko ka magdalag uyab. Kaya nga no, bisan pa magdala ko kuya, di ko magbababa. Unsa na imong gibuhat sira ula, ay ka tanawon, tanaw sa mga tao oh. Mura ka bungkol. Ihan na ni eh. Ano lang ay, kamo na lahos dito. Doon na lang man ay nagbahada dito ni subida mo naman na. Di na ko muban nyoy. Gumuban-uban. Uy, kayong diba ka. Awa. Tara, sini. Uy. Bahala ka dira pag baktan pag gorong inyo. Kita na dua dito. Unsa na to pagkaon dito nga si Sandy may nakaila ato atong kanan dito. Sandy, wa may kaila atong kananan dito ba? Awa. Ano ron? Tara. Ibalik na ika. Bakit ko nila? Kisa may ganahan mo kuyo gana nila nga magsige magbababa ng dalan. Uy, padung kayo dibi sali may maabot dugay na inuon kay perting uy ang bayhana may pagwagipauban. Samok. Ibalik juga kay way mo baba sa imo. Ibalik ka no? Ko ko. Mantong ibalik kay way mo baba. Wapas na ko dito ba? Nya, nyuli naman ka. Sa ni, balik ka dito. Kalayo na akong gibaktas dito na may dito sa may paubos niya. Naabot na ko diri unahan na balay na magyana ko kapoy. Babahon man di ka. Wala ka babahon man di ka paingon sa kananan nato. Kadaog baday ka nako. Kadaog, gamay ni mo? Ko si muha. Kagamay ni mo. Hala ka drai ka. Dako pa biya ko ni mo di ka Gamay magtanaw. baba diri. Gamay ni mo. Daog balik ka god. Pantay tog di ka kadaog ha. Lungkot pud gamay usaon pud ako pag Ano, uloksog ino. idi ko ana. Panti po bugatan. Oy, Pagdali pud kay na sila dito mo. pagdulat ba? Kaya pud yung takana pud mura butang tabaw pud Ang dami. sama na ay. Usa na ta pag uwi kay kabad. Nay patos dudong dito Bukat kay ka ganiha. ba? Perti paspasa mo baktas. Ikaw dugay kay ka mo Tara, baktas. tara. Asa na pila sila? Naadi na oh, bro. Dili kay pabahada na sila. Sabi nga silang Litson, oy. Gani, umit yun ay. Sandy. Kunting panit no? Gani. Doon na lang unta kayo ni ulit pa yun. Sayang na itong Sila bata. kakaon. Kita busog ka mata. Di ulit Tara na. Abang ka naman sila. Kaaya pud nimo ay. Ay dira sila dudong oh. Aro. Asa mo? Asa mo dudong? Ha? Dito na may kikan, oy. Perting busog ka. Tanawa si Grace, Ano, oh. ikaw na. Ganahan Di ko baklay gani. na ko pasali kog baba oy kay bugat kayo mga 1 kilong litson ang gikaon way labo sa mga lumpia napay mga ginamay mga dinuguan ug sa mga kanon pa ako kay sa litson man ko nag-focus Kamo. nga anong nibalik ka Kamay na kaniya natin ay bilhin dito. ano gitsimi giba ay na all giba Kulang na ito pababa si Sandy di ay. laos lang mo dito naman sila sumari dito sila yung nagdadot sa mga kwan linoto napon sila uno dito tara ay kuyog po ang tabi mo kaon niya kasi nakaingon sila ba balik ang puning mga tawhana oh. Ulat lang mi dito sa kwan kami na manganda mi dito pabugnaw mi dito balik mo dayon ha laos mo dito dong una lang mi Saman, ulas ka? Tara. Kapailan ako nag-break balik ka ng dalana ipabalik pa ko nimo Tara, yung ko gutom kay kayo kaon ba? gutom kay ba? una lang mo dito paabot mo dito